Bueno, manghigala magkasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Napoleon. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kigalaan, ato magtatampo si Napoleon. Kini akong problema sa pagkatinuod lang no. Naglabad yun akong okay. Kini kong ako asawa, marag ato lang hungong na ako. Sobra ka ui kini ako asawa. Makalagot kayo pero aron ninyo masabtan ang akong sugilano no. Ina niyo na pagsugod ang akong sugilano ha. Kini. Minahal kong Carmelita, gugma ko dawatan na. Bisan tuon og dili gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Kung imo nga higugmaon, di ka makonsumisyon. Kay lagi dili ko gwapo, walay babay makauyon. Minahal ko Carmelita, kung magbinyo na kita. Ang atong mga pagkaon, mga kumida, di kumbira. Sa Hong Kong kita mamahaw, maniud to sa Macau. Ang merienda sa Espanya, ang panihapon, Amerika. Mao kini atong sistema, tanang lugar libuton ta. Inigurot sa akong kwarta, bahala magbuwag ta. Sa akong Carmelita, gugma ko dawata na. Bisan tuod dili ko gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Bisan tuod dili ko gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Dong! Dali sa diripi! Sa day? Dali sa ba? On sa problema ba? Nasa ko ka diyot boy! Ay, katagan pa disturbuhon ba kitang pizza? Dong Napoleon! Wala na ako! Dag ni Shirley. Kariat! Beda. Ay, pagkakidort may taon ni sawaha. Ano, Manday? Dong, sakit kaya akong buko-buko. Ikaw sagot ko sa akong buko-buko. Dong, katiyot ba? Dili tapit ba? Pagkakato na is buko-buko. Di ba na malit? Man tatong murag kamot-kamot na Ay, nawa, lagi. Sige na, kay katul kaayo. Sakit at kay sakit pa nga. Ngayon mo ipakaot ako. Ha? Di man ka nakatol taon. Magbuot din akong ipag-count mo ang sakit. Bida, di ba na yung kumubuot eh? Pagkakidort. Bibisay mo, Biki. Kautol na. Asoy sakit, be. Dili sa akong tiil. Oh! Til, makaw niya. Buko-buko yung ipakaot. Magbuot din ka. Connecting man na. Connecting ka na. Bida. Sabi, plano kayo na yung connecting file. Dong na, we. Magbuot lagi kag asa. Kaya doon sa probida sa hindi mo. Dura na ba kay... Murag kag batang may buot, Bida. Sige na, Dong. Kay sakit na kaayo. Ibo na ko ni mo na resay, Bida. Kabuang pinapili mo. Ano sa dismare, pre? Ino sa tawi, pre. Imunon nun, be. Marami na be. Dami na imunon ni. Talas ko ganin. Fighter 50, basta butang ni mo rape na. Lamig kayo nun. Ay, nambot lang ng bayan, pre. Labar ko ng bayan, pre. Ay, ano mali? Ay, ano man taon, oy? Lagot kay ko, pre. Sa'yo kay ko isapot kay 5 ka nagkatranta ko sa bahay. Wala na tayo problema kay nakalungag naman ko, nakaluto na ko sudan. Gitawag mo ko, kaya binubugon sa, sus, gipakaw ko sa buko-buko. Kay mato niya, sakit ko no. Nagsakit yung buko-buko, unya ipakaw to din. Bot ang bayhana, be. Sobra ka uwi, nampak yung dako. Nagparayag lang tingali na. Bot ang pre, wako sa bot na niya paray, dana na. Anak kan mga asawa, pre. Mga paraygon kayo. Labi na gimingaw na sa imo mga bukton. Kulaay sa ilame, nang paray ka. Kulaay ilame. Ikaw na rin sa bot, pre. Basta mag-iningon ka ni Ani ang mga asawa, pre. Nangita na nagkumbati ni Ral. Kasi kumbati general, pre. Jir good. Kakidor, pre. Makalagot usay nang kita giyo sa kong asawa. Kay tagsar gyud kay ko makalugar og katkata sambo kon pagita. On then, Dong, Dong Napoleon,
Dong, matasa pa. Ano naman sad? Ikuha ko sa kong pantipi. Tuwa sa banyo. Nagtapis mong ko nga ri. Ang pinakugnaan na diri akong panty. Tuwa sa banyo akong nalimot ko. Kuha sa kadiyot ba? Bida sa nimo. Natuog ka nga ripo. Kawun pag yung tanimo. Probida. Ikakuha nito? Mukaw ba mo yuga? Ikaw na ikuha Nagtapis nito? lagi ko nga ri. Siya, uy. Sige na dong ba? Sige na ba? Dong na po yung sige na ka mag-ilis na ko. Dong. Uy, kung asa ka diyot ba? Bida, hindi tangtog. Bida. Watay to, nagbantay, tas tubig ang mga agas, kadlaw ng mga agas, tugam sa taon kaning style. Ano unsa? Tiwas Patulog lang ka ko ba, eh? katog di agud. Pero kung ato kay nagtapis na mangguko diri lakaw Ano na. sa nagtapis ka? Makahubo pa lang noon ko dito. Tuar ba sa gawas ang atong banyo to ko sa makahubo ko sa ulang ba. Nawa na nakahubo na gyud noong ko. Ay, sus, marisip. Abi na kong taga-Pakistani, turista na kita. Masok kayo. Abi na Adin si mga na tong namatay. Sige na pa, lakaw na pa. Ay, dasan ni mo day. Abi kay duka, manta imo sa tiyo, tong tangtang ng tuwalya, gitapis di mo. Nya, nawa na mundo ka. Sige na, kay mag-ilis na ako. Eh, lagi! Kidot pa yan, ito eh. Recorded by X Thunder Gaming. Inani ka pala sugo ako asawa taon bisan tuog na tapukaon pagyuta para lang manugo siya nato. Kunya inigatod ko sa akong asawa sa eskina kaya dili mo gid siya mulakaw din ako yatod pagabutan mo sa eskina. Dong, mag-taxi lang ta ha. Ay layo pa taon kay sweldo day. Nya ikaw layo pa sa din yung sweldo. Pasiguro tay kwarta ginot ah. Dong, uy. So mag-jeep ta? Maghipra ta, hipra. Alimuot kay Dong. Dagan ko kay pasahero. Dugay ta kasakay. Kay mag-ilog kay. Mag-taxi na lang ta. Di mo isus. Uy, hala. Ako face mask. Face mask, uy. Nabili. Hindi na ko yung bismas ron. Takot sa mga Da, dili ko ganan mo lang nga dili mag-face mask. Naanat na dyan Balik ko. ka tadias tindahan day tag 5 rubito na bidag sa gidi mo. Anong balik pa mong ka ng Facebook Da, dili ko ato. Di ko ganan anang tagsingko. Gilokis ilong. Pato akong face mask. Tuwa sa kilid sa parador. Ikaw niya ah? Tay unya. Tuwa sa kilid sa parador. Ako bigawit. Kuhaon sa nako pa balik mo sa Dubai. Huwag mo ko'y baligya ato din ni. Katong na siya sa face mask. Minalayo obvious pa na diri balik pa yung Balik ka lang ka diyon. Sige na ba? Wato na ka din ni. Sige na. Oh my god. Sige na, kay maghuwat na ko nga ni. Pagdali, kay abog kay diri. Pagkakindot pa. Aras Doris ay. Sudah timplada vera. Tamis, pait-pait, parat-parat, perbeda. Ay, beda kuyawa hinig. Style labihana ay. Kuyaw ko biyaan di bana. Uli na ko kay duka na kay ko, perbeda. Oh. Pre, pre na! Ay, presay. Kasama ka, pre? Uli na ko, pre. Uli na ko. Hindi lagi kagikan. Kagikan ko skina ay taon katod kumari ni mo. Bawar mo ka na lakaw din na ito yatod. Yato sa eskina? Oo. Mastan, pagkasurti mo, pre. Oy, Palas po sa hay, pre. Yun, ano ko sa break dito, ha? Marubing ko yung pikikang. Ano ka? nagsakit akong dugan ng among silingan, pre. Ano, Hilas kayo. ano lagi, ha? Yun sa kanila. Agi pa na, mo anak nila, Pero pre. pingaw sa. Ano, bati ko kog batasan? Abino, ang sa'yo sultana. Sila gudi agad. Wanay mangangkon, mga bagag naong na sila. Ay, so, si Bigtuan taon na natuo mga. Di na tinood. Buutan, di ba? Buutan ka. Alam mo ito kwarto, Javi. Ako'y saksiyan ng imong pagkamayong tao. Matatoy mo, di si Saisa. Pre, subay, dia, pre. Di ka bating batasan. Bako sa ani, pre. Batiin mo kang naong. Pabihila ni bata. Batasan, pre. Butan kay ka. Huwag mo kalupin mo kabutan, pre. Butan kay batasan. Ay, daog na ka na batasan. Okay na ka na. Matag na, ha? Oo, lagi daog ka. Daog ka, pre. More pa. Daog ka na. Pambihila ni bata, Perbida basta. Ay, tuwa ng istorya nila. Di na tinuod. Wa, may na mga resibo ng istorya nila. Walang katotohanan yan, di ba? Bating batasan. Ba, di na mao. Pero,
Sorry, pre. Bati lang kang naon. Bida ni mo, oy. Kasakit manulti sa mga kanahan. Ha? Waroy nakita sa hangin nga itom ng matawa na. Sakit manulti. Kay tiyo mo, ingon sila nga bati kang batasan. Grabe, sakit eh. Ini, padugya po ni pre. Sa klaro kayo nga dili ka batik batasan. Bati lang kang naon. Itan na, pre. Bati batasan, pre. Tulog si Puno. Grabe sila. Sakit sila usulti. Sakit, pre. Sagdi lang, pre. Sagdi lang. Sige, pre. Arin ako. Bida sa di mo, pre, oy. Hoy, kuan dure. Oy, nay. Unsa na sad ning mga kabuang nimo? Ha? Saan sa man, nay? Kining kuan ba? Gireklamo sa imong bana bahin nimo. Kaya nga naman, ang sinayang kireklamo. Kanangi mong pagkahinugo. Kaya nga na di ay, dili na siya pasugo. Ikaw ba? Hibaw ka nga may trabaho ng bana mo. Di ka magsigig pa senyorita din eh. Kananang kamutaw ng bana nimo nga mahawas mo sa kalisod. Kaya nga na di ay, nay. Sila din ay trabaho. Ako na, mas ako'y trabaho. Oo, nakakabit ay trabaho. Pero mas bugat ang trabaho sa imong bana. Mao nga ayaw sa palabiig sugo. Kay imbis mo pahuway na, dili na lang makapahuway. Ikaw ayahay kay kuhaan ka na, naarama ka sa opisina. Ah, kareklamador gid kay na siya tanan. Reklamador kayo. Bantay ang ginantawhana. Sige, wa mi sugo ay. Bantay bitaw ha. Ilom daw eh. Dapat ikay motiban si mong bana kay asawa ka. Dili kang imong bana, mauna lay paatimanon sa iyong kaugalingon. Anong sabaya ka? May gani ikay misugot sa nang mo trabaho ka. Ang ubang bana baya, di gyud mo sugot. Nga manarbaho ang ilang asawa. Kay way makaatiman pa ni May. Pero ikaw, hey, pagkakidot ibo bataa ka. Nanay! Ay, kalami. Ito may sama ko, pero milagro na ako ang lakaw kong asawa ron. Mamuka mo na to. Manuto to, manuko to. Pero karoon, it's a miracle. Wow! Wala ko nimo. Adto na ko. Aday? Anto na ka, day? Bungol ka, wa ka kadungog sa kong gisulti. Adto na ko. Nagi ka, iya mo sulti ron, day. Tayo para ko kadiyot. Anong taon nga, murang kagisapot ka, ha? Dili kay mura, gisapot gid ko. Why, ha? Nga naman. Tungod nimo. Ha? Arton, saan ako? Unsa, day? Recorded by X Thunder Gaming. Naglagot ko kay nagsumbog-sumbog ka dito sa akong inahan. Ikaw, nakalitan ko na yung mga pulong ron, ha? Murang di na kay kaigat. Di ganaan ko ato igat ka. Hilam din Napolyon, maigat ka ron, naglagom lang liog nimo. Tarun, sumbor ko si Manahan, ha? Huwag isulti dito, gawa sa imo ang pagkahinugo. Kana, muna akong gikalagutan nga nagsumbong-sumbong ka nga hinugo ko nimo. Unsa, di na lang di ko pwede makapanugo nimo, ha? May lagi kay manugo nako. Hilas kay kastananda. Sa taon kayo, hangar ko gamay. Dili ka! Kalma lang ko daw sa... Dili mo na kalma. Sugod ka ron, pag-iyahay na ta. Ha? O sabi nga, Nag-iyahay na taglihok. Di ko manugo nimo, pero ayaw sa panugo na ko ha. Ayaw na ginapolyo na. Duri! Bahala ka niya. Di mitabong manugo ko ni mo duriya ka. Kinsay nagsiraan ng gripo nga gihugot mo maayo, di naman ni maable. Sus, ganahan ko yan. Tingong di mo maglagot ko. Di probably. Bisuting ko rin sa gripo. Ay, malas. Sira magmaayo, lagot. Isang peto na ako. Ani, oy. Sabi na, papasan na itas garpo. Sige lang ka! Ay, kiahak man uy. Kagkahi ba nilisuon? Huwag ka na niya gituyo para di ko kakaligo. Nahak, sakot man na ako. Di ko makaliguan eh. Hindi na ba ko makasangpit sa kanahan nga Napolyon? Bahala sa kanya. Di sa ginong ko musangpit. Bahala ka niya. Hala. Awitin mo. Ang kanahan, pagkakanta pa. Wala nagpasuya na ako da. Bahala ka diha. Asabog ko manangpit ni mo. Bahala ka diha. Dili ko maligo ron. At isasayaw. Nimal ay gipalagot ko ay. Nagtapis na ba kong ritual iya kay maligo na unta ko pero duda ko gintuyo ginis kanahan. Sa sarap. Sa payo. Titi. Payo. Na may tao?
Ang dyan ato, Brad. Sir, special offer. Ah. Natay toothbrush, natay nilkater, naipugong sa buhok. Ay lang, ano, kaya parawan ng kinanglan tao na. Sus, brato na ba kayo siya? Excuse me. Kini. Pwede ko makapamalihog ni mo? Oh, sure, ma'am. Special offer ganina. Dong, dali, dong. So, dili, dong, dali. Wow, kalabi ani. Dali. Hangol na. Ay. Tapis raw to liya akong asawa. Si Tutong sa dapis tubangan. Pero milok. Nimal ka siya rin. Nimal! Doon ay, sundan ako ni. Nimal ay, biday pasod doon tindero sa special offer sa pasod sa banyo. Wala, nimal is doon. Bida, naginot yung tindero sa special offer. Sige pa. Kana. Sige pa. Kana. Lisua pa. Kana. Suwa, nimal. Uy, sir. Ay! Sa mga nga, sana, ha? Ang sa inyong gibuhat tidak, ha? Special offer, sir. Special offer o sa special offer? Ipalisan ako ang gripo kay gahi kay pagason. Nga naman. Samok-samok ka diha. Gawas ko na dito. Oh, perbida. Ako tagiyan ni bayaw niya. Ako imugoson. Kini ba't magwasa? Bida. Hot kay naong na hot. Gawa siya hot. Uy, special offer ni sir. Special offer karon kadana ka. Itagak ti karon bak. Bida sus. Gawas ito. Oy! Bida. Gawas ito. Gawas. Usaban. Ha? Unsa man tayo saan ako ni mo? Special offer man ni sir. Ay, special offer. Gawas. May problema na ko, grabe yun ang away na ko taon sa mukha kong asawa taon. Grabe ang mong away. Basta anes garbo. Buwagan, baka na ko siya. Sus, bida. Bam, tabagi ko ani Bambe. Pero tinarong yun, Bam, ha? O saban, Ati Pres, palihog Ati Pres. Ikay ako mga ag tarong yung tambak. Ikaw rin may tarongan ng liri, ha? Be, sulti ko. Kang kamoy pa sulti yun, noon saman. Napoleon. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Napoleon, Ate Pres. Napoleon. Oh, kanyang asawa, Ate Pres, may pagka-uwi, pero nisumbong si Napoleon siyang mama kay sige lagi suguon siya Ate Pres. Hangtod nga na nuyo yung asawa karon ang naitabo Ate Pres nalak ang ungayo ang gripo sa sudod sa banyo. Karon na ni abot nga kanang special offer siya doon sa kadiri doon gipasud sa banyo Ate Pres kay gipaliso tong kuan. Sakto ba gina yung buhat Ate Pres ngay na pro tilagutan Napoleon taon. Sakto ba na nga pasudlo niya ang atong namiligyang special offer? Kay para lang taon mo liso atong kuan? Nga gisirar bang pultahan? Unsa may magkasultihan Ate Pres? Ha? Okay na itong isod sa portahan dong. Ay, wala ko wala ko special offer to siya. Ha, bisag ako ikaw mong decide sa Anjas bin taon. Sudlon dito niya ingon. Ya kana lisua kana. Patay ko, kita ko gasto na. Oh, mo gani. Masud siya. Ate Pres, mangingon ra ba siya ikaw Ate Pres, ikaw ra ba gitarong tambag ya? Na. Ang saon mo kuno. Tarong. Oh, ningon si Ate Pres. Ang saman kung ikaw sultihon. Depende sa ni ako kung tambag dong. Pero sa'y matarong, sa'y dili mayabag. Lagi kay si Dino Fail na Ate Pres, sige rin paminaw na nimo ningon siya nga si Ate Pres tarong gina sa manambag kana kabina. Tinarong gina siya manambag kana las pidrog ikaw dong kay wa gyud. Tagap-tagap ra ba ninyo? Tingan. Ni Aras Dino tagap-tagap na inyo ang pidrog kon. Anyo ha imuha. Kamabina kay tinarong kay Bible man na si Ate Pres. Daan gyud ninuon as Dino Fail na nga fans gina nimo si Ate Pres sa una pa bata pa kuno siya. Thank you. Oo, anak ng Jingjing Paildar. Ade, Guadalupe. Oo. Oh, ito kauban mo artista sa. Oo, anak na. Datos kinangatukan. Pero biyag sa taon. So, Bam, unsa may atong ikasulti diya, Bam? Sana ko ipaambit kanila sa New Testament. Ari ka dire sa Efeso chapter 5. Verse 21, verse 25. Diri ay. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Atras sa dire sa 21, tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong mga bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Ako ning ibasa tungod kay usa gyud kabutang ang wa nila, na nila pa magtiayon, murag wa naman ni sila ipang Ginoo, puro lang ni sila. Asay na karbo. Oo. Kuan kanang na ang nganong dili ka mo magkasinabot pag tinahuray ka mo pag sinabtanay ka mo no mas maayo nga wa bay ka puno nga sa inyo nga Couples for Christ magpapasakop ka mo para malamdagan ka mo og ingnon ta makadungog ka mo sa mga maayong balita unsay maayong buhaton unsay maayong mga pagtinagdanay isip magtiayon no kay bati man tayo ko na tong pagpuyo niya way
kanala pag pangaundaan mo dili man matuon kung nakay gihambil labi nila katubang mo misa niya namoy mga kayugot nga gihambin Mao gyud. kanang pagpangatulog. Naingon nga, magtalikod na lang kay maiguwang na. Pero una ni bisag bata pa mo niya, wa ka mo'y maayong pagsinabtanay, wa mo'y pagtinahuray, wa mo'y maayong kabubuton sa usag-usa. Magtalikod yun mo mga tuog. O di ba ganit, dahil mo magtapat pag pagatuog. Mas maayo nga naanin nyo ang Ginoo. Kanabang gingon lagi sa unahan. Itong una nga ako ipanulti nga, ug minyo lagi kuluta, it takes 3 to marriage. Husband, wife, and God at the center. No? I know, really ako experience kayo ani ha, kung makagipagminyo, Charles. Mas maayo nga magsinabtanay ka mo. O unsay gusto sa bana, unsay gusto sa sawa, unya yung timbang-timbangon, makaayo ba kini? Kay sa katapusang bahin sa drama karon dawang Tanabati Gulyat, murag na insulto gyud ang bana tungod ni ato ni buhat pud sa Tinaw asawa. na. Di sa tumayo. Ako ato ba amot lang. Oh, Ang mao. isang pagwasin dito ang gibuhat pero makahiubos man to ba irita man to sa imong pagkabana mura kag kanang gibaliwa giutagan kag anak tungod O kanang singong gisulti kay ni mo sinor na ni mo sinor ang kura paruko dire sa uslob nga mao lagi kon ang imong ego sumpayan ang words nga ego G nya O mahimo na siyang 12 letters ego ug masumpayan og pride kanang garbo mahimo naman siyang kanang magkadaot sa gitawag og relationship 12 liters na siya. Ano nga ingon lang buong paniya og imong sabton kung nitaas ko nung imong kuko, utla. Pero ayaw i-apel ang kamot. Ana, unya kanang nang sako nang yung pagsabtanay mo aron husin yung pagpuyo. Kay kanir bang kuan gubutot sa pagpuyo murag di ta madiletar sa tumang gibuhaton Gulyat. bitaw Dili ta mag og sa kuan pa uban pa pinulsa sa mga lugar di ta matulin. Tinoon na batigyo kayo. Kanang ayon Gulyat kanang ingnon tampo nga kamong banag asawa kung doon mo panaglalis. Inigabot sa gimbuhaton sa banag asawa matunhay ba mo? Naabay ingnon ta paggibugaton matuman. For example kanang isip pagtiayo maglan yung gimbuhaton karong semanaha mao ni naamoy kanang ingnon ta dungan pagpangaon, dungan pagpangatog. Mutuman pagyapon na kung doon na mo mga kasilo, di na. Mutong mar Mutuman gyapon. hangon sa man bam. Kada pa panlitan nung kay kasalo sa mga asawa na sa kasalo nimo. Unya gabi ni patapad yung pangatog. Okay ba yung di ba mo Sa ako bam no lahi ko bam kanang palitan mahayubos ko sa ako asawa ni Lisa. Kami sa Lisa bam kanang magkayubsan na mi di maabot og 2 ka oras. Mauli na mi. Kana bang why og kanang nakalalis mo di hara na pero inig mga dangtag mga pila kami dito wa na balik na gyud wa kay nagtamor mo ko ana sa Bible ba mga kanabang kung magkalalis mo ayaw pa abtag usa ka adlaw ato Sawb sa adlaw. sawb sa adlaw kay para magkauli ra gyapon mo kaysa dugay mo magkauli musamot man ninuon na nga di na mo magkagtagdanay nana Kung naibawan ay magdaayon di magtinggan na bisan pila ka adlaw. mo lagi Di magtinggan na so kapag pangaon na iyaya mo sandok. Naaman ko ilang kuan nga ang una makatingog may makalungag. Mao nang maglisod sila. Tinarong gyapon natin pres. Mas maayo gyud nga magsinabtan na isip magtiayon kay kanara bang do na rabay panortiho labi nga na mo mga bata kay do na rabay panortiho nga kanang sweet home sa payana kay magkagubot mo gingon a house is not a home and a home is not a house and ang kanina ba itong pamilya kanina itong family mao ni gitawag first church and first school ana no kuno lang ako ko kaagi wa mo ko mahimong bana wa mo ko mahimong asawa kapiter man ko salamat po na titulo man noon Kaya ko ang Puzzle Tihon.